Lahi na daw karon panahona, dili na uso ang panagigala. Di kinahanglan ang pagka-praktikal, sa pobre ayaw patintal. Pabunuton ang kaugalingon, gugmakari na pinagagawangon. Tumulog alang sa kadungganan, pagsakripisyo na karita na lang. Tawag sa kinusis, atong paminawon, ayaw paransis sa mga uso karon. Tawag sa kinusis, hustisya higugmaon, kaugalingong interes dili palamuon. Naguba ang kinaiyahan tungod sa interes sa pipila lang. Ang katubigan, ang kayutaan, laki ng kawanangan. Ipatungay ta ang paghigugma, pagsalig o panagiusa. Ipadanag ang imong kahayag sa Muslim, Kristiyano, Lumad. Tawag sa kinusis, atong paminawon, ayaw palansis sa mga uso karon. Tawag sa kinusis, hustisya higugmaon, kaugalingong interes dili palamuon. Tawag sa kinusis, atong paminawon, ayaw palansis sa mga uso karon. Tawag sa kinusis, hustisya higugmaon, kaugalingong interes dili palamuon. Tawag sa kinusis, atong paminawon, ayaw palansis